Hoy, mabali na ninyo. Hoy, sa kibi, di ka pwede anak. Paglaw na ako guys, lasang isda. Ang pangutana guys, unsaon ni pagpahawa. Presenting Ice cream. the Obey. Do you want to know? Hey guys! It's Akibi here and welcome back to my YouTube channel. So, for tonight's video guys, as you can see at the back, yeah, there's a playground. And kana guys, playground pang bata. But, kami ni Sulay may ganina. So, let's go mo. Mapil po ta kay bata, bet ak cherries. Bye! Magmas no. Okay, bye. So guys, amo ihatag ang camera ni Madam Mamarna. Okay, while waiting sa mong gi-order, had to guys, oh. Sana all gi-order. While waiting sa mong gi-order, magdula sa sa playground. Sige, bye! Magdula kami. Dili daw. Ano daw? No, dili lagi. Gamay man ka ako dako. Dili naman ko na ha. Balik ko. Balik ba niya? Kapiling bata si Sakibi. Nawa sila, nilusot na ng gamay. Oh, wala mga amaw. Oh. Oh. So nice guys. Very nice. Dibulihan mi guys. Dira mi guys. Oh, kita ka na. Dira mi. Tala guys, mag-atang. Ma-intimidate pa na sila magahulat. So, hawa na sila. Balisa. Ana, huwag na pag-atang. Patikan. Mana si Sakibi. Hoy, mabali na ninyo. Murag mga amaw guys, oh. Hoy, Sakibi, di ka pwede anak. Mabali na. Sakay sa anak, kasang sakay. Guys, mura ni oy playground sa diri sa Boulevard. Baka naman dugang agkatong duyan ba? Sige. Baka naman. Dugangan ang playground. Dugangan ang playground kana kung makatakay ming dagko kay tanawa gud ni Oh. ang sakay na bale. Oh. Oh, bali. Pusik kayo tagpila na isa na mga 500 700 ayon katong kanang inana. Mahal gyapon. Slaying Sakibi. Balik bata. Balik bata alindog. Ang pangutana guys, unsaon ni pagpahawa. Kanin, ani. Ang mga bata. Guys, ilig wala ako sa taas kay murag pag-ana na kay may bilin akong tiyan. Ano man ni? May bilin akong tiyan no. Kan? Oh, na pagsaka. Oh, pag-out. Yes, ma'am. Kung kisa manggaling ka pabutang ane, kung mabali ni walay laing pasangin lan. Si Sakibi. Nga una guys. Hi guys. Gadali na kay si Usdok. Garuin og bumit. Singutan ako.
Gadali nami guys kay si Usdok gasungot na nang nawong wami kawalugi gutom na ba siya or naunsa hingtukar hingburok basta kay kakanunon na basin or gitawag namin niya kay Mabugnaw na ang bar. so mga nami dara dayo ang foods dara nang ruin the moment kasi sumihato di yung imo ming kimurumuruhan hato na excuse me, mo palit big cheese fish cake sa Korean. Charot dara bitaw na ulahin na. Naulahin na guys, wala na mo nakakita pero ni palit mi og kaning ba cheesecake sa Korea. Kaning katabi to ay usa cheesecake, fish cake. Wa mo kakita ni sa kibe na kalo-kalo ni kaon ana ni naglasang isda malamang fish cake gani. Kanang ay na nalagtay akong helmet ha kay kanang wala ra ko kapabit-bit. So kani ba siya o kani ba gatugsok ana sorry wala siya porma pero ganina ana ni siya hani abot dire ana basta kay ana ni siya guys basta kay fish cake yung pag tilawan na ako lasang isda pero na po siya pagka-asgad pero kung kabalog mo vivid niya ang lasa or ano sa basta kay asgad pero dara siyang smile then karon mo palit na may ice cream lalo na dyan muna ako kay nakahinumdum na ako ganina guys nakalimot kong ga-vlog dahil ko so karon mo palit na ice cream kung matingala dahil mo guys ano kong ga-make up with the eyeshadow and the eyelashes and the eyebrows kaya ga-tiktok ko kanina i-visit na niyo ako tiktok it's Saki V kasi available na flavor ala OB basta to isa OB ubi, coffee, og mango. Kahula to sa mga baby. dia. Lasang isda. Uy. Mas lami ang gisaw-saw sa ito. Wala. Kaya parang kahit kung wala. Okay ka ba guys, mo ba niya ang tinood na lasa or mo di siya nga parat. Basta kay parat ba siya. Kabalong say parat ka. Mga salty asgan. So mo na guys, parat. Salty parat asgan. Whatever you call that, basta kay salty. Bala in-explain niya ang parat. Dayon, gahilmit ko kay kapoy o bitbit. Singot ko kay Igang. Sige, dayon. Ay dili ako jud silang pabalon aning fish cake kay kanang gatanaga di drama Korean mao ni siya na disform. Ay Na-deform. sige nga na deform walay S na deform presenting Ice cream. the obey so tilawan na pala na obey guys sige asgad Bite. Ha, tag pila? Papalit-palit, may kulangan ng kwarta. Kung mapalit mo, siguraduhan yung kwarta kumpleto kay makaulaw. Ako dahil yung kanog diwas guys, kay gilamian ako basta itos nun sa sauce. Naama ko siya sauce guys, so kung makita ninyo. Ayun ko, yung itos no, mawala ang iyong ang kaparat. It really hurts. Okay lagi niya. Sana daw po dahil mo kaon, oh. Nalanay na. Bata ay ka ng In the Philippines. Anak siguro na. Hoy, dili na anak. Asawa sa iyang bana. Ay! Nang video pa dyan. Kanang asawa sa anak. Manugang. Asawa pa sa... Oh, karon. Murag mas lami itong katong naay orange. Kuan tong orange ato kimchi or tteokbokki. Murag mas lami ito. Lami ka ng tteokbokki. Oh, mas Nayo poki gani. How? murag dili. Lasa siya isda, lasa inununan. Pili Korea, mo din yung kalanon, inununan. Inununan na rin sa mo Kimutang ang steak. Inununan ka kinuksok sa steak. So, nakas babay ka nang gagawin sa camera, di ka kaon na lumoy na yun. Bye! Ito sa kuan.
guys. Guys, maato pa mi sa kuan dito sa party. So guys, paulit na meron. Paulit na meron. Pero naman gud ay malabyan pag pauli sa mo anay malabyan na. Murag banda, Dewi banda doon. Banda dito. Oh, kita mo yun. So, hapit mi dito guys. Banda doon mo na. Oh, basura mo diha. Sige, bye. Bitbiton ng basura. Bye. Ina nakabuutan ang taga Sikihor. Yeah, bibi. Bitbiton ng basura, ilabay sa saktong labayanan. Wow, Sikihor traffic. Gi-quarantine daw. Gi-quarantine. Gi-quarantine. Nan? Gi-quarantine. Wala dyan ko'y plano ko na ko helmet. Kadungog tuod. Nakadungog ma? Oh, di ando. Oh, mo dyan tayo na basta. Huwag dili, ana. Manap na yan. Oh. Ala lagi na yan. Padulong namin sa banda dito, banda doon. Uwian time! Oh, ole. Okay guys, I'm home. Maabre! Wa ka kauban ni adto may banda dito, banda doon.